Ingon ni Lolo, ngano ang ulan na ay baho sa unang pagpatak. Ngano man, kabantay ka nga kung magsugod ang ulan, naagyon na baho nga murag presko. Pero medyo lapok gani. Kana di ay kay tungod sa geosmin. Usa ka compound nga ginaproduce sa bakterya sa yuta. Kung mabasa ang yuta, mo-release na siya sa hangin ug maoy makaon sa imong ilong. Makaon? Maon na ang baho sa ulan nga ginatawag nga petrichor. Pero sa tinod lang, mas baho paghihapon ang utang nga dugay ng wa na bayri. Wa na bayri. Kayang ulan, after pila ka minutos, mawala rang baho. Pero ang imong utang, way kahumanan, way expiration. Ug ngano di ay, nay ulan bisan walay dag-ong. Naka-experience na ka og init nga adlaw, unya kalit lang na ay patak sa ulan. Init ulan ang tawag ana. Pero kabalo ba ka nga ang tinuod nga term ana kay sun shower? Nahitabo ni kung naay ulan sa pikas lugar. Yan hangin gusto kayo. Daladala niya mga tulo sa laing lugar. Pero sa uban nga superstition, kuno kung mag-init ulan, naitik balang. Mao na, kung magakita ka og init ulan, pumunta na dayon. Kinsa may di kasal nga umo. Basin usa ka sa bisita, wala nang tagabalo. Ang ulan murag gugma. Usahay, moabot sa dihang di nimo gilauman. Usahay pod, wala bisag nagpaabot ka. Ug kung mo paabot man, di gihapon ka kasiguro kung panagsara o magpabilin. Hahay! Ang pinakakusog nga pagkahulog sa raindrop, ang usa ka tulo sa ulan makadagan og 32 km/h. Mas paspa pa kaysa sa imong gibati sa imong crush nga walay balibad kung modili nimo. Kung modili nimo. Ang pinakataas nga ulan sa tibuok kalibutan sa India. Di lang basta ulan, kundi bagyo-bagyo pagyud kada adlaw-adlaw. Kung ang inyong lugar init og tuyo, pasalamat na lang. Kabisan sa relasyon gani, di lalim kung permi na lang walay hunong nga luha. Mabuhi ba ang usa ka tawo kung ulan lang ang imnon? Technically, limpyo man ang ulan kung gihulma pa lang sa langit. Pero sa dihang moabot na sa yuta, makakuha na siya og bakterya og pollutants. Murag usa ka pulong sa imong uyab ba? Nindot paminaw sa sugod. Pero depende kung asa gikan. Makadaot sa diay. Hahay! Nabay klase nga hayop nga nagulan og isda? Oo, tungod sa water spouts o tornado sa tubig. Ang gagmay nga isda madala sa langit ug muulan sa laing lugar. Imagine, naglakaw ra ka sa dalan, unya kadit lang mahulog ang isda sa imong ulo. Murag kalit nga pag-chat sa imong uyab ba? Nawa na unta kay plano tubagon. Ang ulan, makapa-music mood sa imong brain. Ang pitter-patter sound sa ulan, makapa-relax ug makapagdasig sa imong creativity. Mo nang daghag feelings mood kung ulan, pero bantay lang ka. Kay di tanan nga nagwitlok sa ulan, gwapo, pareha sa movies, pareha sa Korean movies. Hahay! Ang singing in the rain. Literal nga may tabo ba na sa ubang nga lugar? Yes, sa Australia, adunay tropical frogs nga makapredict sa ulan. Magsugod na sila og tingog bisan wala pa nag-uwan. Murag imong silingan ba? Daan na nakahibalo sa chismis nga wala pa gani nagsugod. Naay phobia sa ulan? Yes, ang tawag niya na pluviophobia. Kung naay tawo nga hadlok sa ulan, basin tugod na sa trauma o childhood experience. Murag sa gugma ba? Naay uban nga hadlok mo sugod kay hadlok na pud masakitan. Hahay! Ang tubig ulan sa Antarctica, pwede ba na mainom? Yes, oo. Sa mga lugar nga super clean ang hangin ug walay pollution. Ang ulan limpyo pa kaysa sa imong mineral water. Pero bantay lang kay basin na ay penguin flavor. Ug mauna, ingon ni Lolo. Ha ha!